Apay napanan dagiti kabalay ko na aya. Napanan nga ta dagiti kabalay ko awan damot ten. Mang inang rusing. Apo omot ni. Da TV di talaga nga ako. Kung makatagari ka tayo, bubulat titibay, kapiyak pa ay. Mayat mo ganti kakapyan na amang dita. Paya una yan. Nakaisunan na pas mo. Nagpurma mga ta bado yun eh. Right? Usa. Kuna naman. Usa. Usay ah. Ano raw? USA, number 6. Ayos eh. Oh. Ay di bakit ko ngayon na? Gari dyan kininang mo. Ni dita na. Nagkukuin na mga ta dagiti mo. Ilaan. Natalulutom ng mic. Tununak ti tilapia. Tilapia. Abay ata silin no tinagtunwa. Masaduta nga nga agkati uring nga tara kang ngisit to ang tima ko. May ilaang may or tatama tatama silin mic. Kung ngumisit ka na luton. Sabagay tinuno ya. Tinuno. Basta ngumisit. Ni bakit ka? Ni umutan. Ay dito yung magayaw. Egg. Oh, red Abay ata red egg. egg. Tiyapan ko to ni kamatis. Po talaga narwang ka gagamti ko itlaw. Siyempre Po. inadal ko Nya, tindaran. Inadal mo? Inadal ko May ilaan. Learning by doing ka nung arod. Why? Po, inya tilok na datoy. Apo aramang. Wen, karamang pay. Oh. Ilutong pwede tatamdama? Wen, iluto ta Oh, nakagagagit talaga ti asawa kayo. So nga love na love ko ka. Love you. Siyempre, love you too. Ay. Punya ucurantan ng nay. Nakadakla tariting mo na eh. Gibal-balik kita ngerti tuntuno nga lamay. Ikakal tariting mo oh. Hamo nga isolas ang kabagam data ka kababain na yagbibuya mat. May ilaing. Data man nagtunong nga shilin. Apo nakapimpintas dati yung screen ko ne. Kita nyo man ate. Oh. Paiso nga hanga electric pan dahil taniyam di tama mo shilin ti nagtunuan yun. May Nauring nga orto da jay kwa. Jay kay ugeng. May orta tatiluto na dahil tama ito po. Anak mo la ginaamang eh. Ano ba? Ginaamang mo tatay pa yung agbibuya mo eh. Isa lang ubran na magbibuya. Kaana nga rod ke tatati panagina na. Uri pa mister ka, gina na tata. Nalpas mo nga. May ilaing. Tatay lima basak bibuya pa lang tata na agsubliak. Ano amin dito ka mo bro ka mataktak ti panagbuya. Diyan pinabuya tatay di kwan. Agvlog. Mga pelikula. Agvlog tayo ko nga pala nga raw. Di pa nitultulo. Di kwayo ini inang love story. Di kalma. Bayam tayo ilis namin ito muna. Malipatan may ordo ka na. Biglaan na kami. Kwa di tayo mga agvlog tatan. Tunog ko na itaan. Tunukan. Oh, tunog ko na itaan. May ilaing. Dagay dyan bubuya ka raw. Sige nga raw. O sige raw. Nakpala dyan ni kwa. Bakit ikaw? Ngayon bakit ko na ya? Oh, ano na ulit mo? Oh, Luluto. napasin na singo na eh. Oh, sarap arid egg lang road. Oh, di adamanin ulam. Di ba nagamanhan? Oh, anik kaya mo iba nagak ko ta, iba nagak ko. Maski. Maski mabuyo basta maski. Ay, alito sa kanod doon ko tari. Sa bali Oh? ko na ya. Oo. Alito sa kanod doon ko tari. Ay, may ka. Wala. Ibabas na ka. Oh, ngata Dim ka no bagay tag Tagalog. Ngata ka no. Straight man ti ibanag. Oo. Gibarag ka. Oo, sige. Straight up ko lang iba na. Iba nagnaman pa. Kitak man na mawawatan nyo ba? Intindihan. May ate kikikla. Dim ka no bagay ti Tagalog. Dim mo la bagay nga ro tag Ilocano. Ilocano ka sa bali man. O, di kwalatan. Ibanag lang ta ka Iba rin. naglatan Oy. Iba nagak ko na lang ha. Ay, iba nagam. Oh. Among iba naggari. Mababayag kigid sa tuwa popuray nga. Gari Oh. iba nag. Pulos nga na awatak na awatak man. Among iba nag kigid ta. Sa mura ko na sa. Numabida iba nag. Oh. Makulle lagu kigid sa uto ko. Oh. Tumapopuray nga sa. Oh. Yes, nasisippo nga kigid sa tumapopuray nga. Oh, mapupuray ka no. Mapupuray ka kano inang. Napukray. Oy, napupray ka na ata lupot mo. Napukray. Tinbuk mo. Ata napupray ka na ata lutom. Tilulutok napukray. Mapupuray ata lutom ka na. Bahala na tanong ni Rejayan. Masisingo napukray. Masiga, magtaga ay mailokano. Oh, ikaw man hikayat mo dagiti kapsat niya iba nag-follow dati vlog tan. Siyempre, gatang taweta bro nag-vlog, amutam to Ilocano yan. Yung igangan ibanag. O, di mag-follow ka mo, i-follow no Ronald Vlog. Oh. O, siyempre, ano pindutan no ikwa, follow. Ayos. Nalpasin. Po talaga yung kukot na mga ngayon. Bahala ka ita. Inak pala Jeko. Jerwar. Oh, buya kay lata.